Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabutstong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kining po nyo boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padayong makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karamahigala nga Biyernes pizza 4 na buwan sa Abril tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon natagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong paguban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nag-una ning atong may isgutanan karong buntaga mga higala. Unahon ta sa ning maayong balita mga kaigalaan, nga makapadasig na to. Pag good vibes mga higala sa kabuntagon. Nga rasa ta sa maayong balita kay usa ka Sugboanon nga graduate mahigala sa tunghaan sa Sugbo ang top 1 sa March 2025 Medical Technologist Licensure Examination. Straight to the point. Atong gi-congratulate mahigala kining top 1 gyud sa Medtech Licensure Examination si Jerry Andre Delica Arbutante nga taga Village College. Congratulations sa Village no nga ilang tinun-an no. Congratulations ngadto kang Jerry Andre Delica Arbutante sa congratulations sa eskwelahan sa Village College o nakakuha siya og 92.30% nga score sa examination. Straight to the point. So kini mahigala mo ay good vibes sa tos kabuntagon. Ang top 1 mahigala nga taga-ato dinhi sa Sugbo. Samtang sa laing bahin aritas to mga issues mga sukin tigpaminaw. Atong gituki kagahapon ang tanimbala og ato mga higalang gipaadtuan ni Idol Tweety sa Mactan Cebu International Airport. Ang issue mga higala sa tanimbala unya wa ko mangutana sa daghan pagyod nya detalyado nga pakisusi sa tanan-tanan kay tungod gusto ko nga ako mahinabi una kadtong maong babae mga kaigalaan nya maoy nakuhaan allegedly ining bala. So ang akong pangutana lang kagahapon more on ang pag-implementar kay panahon ni Presidente Rodrigo Duterte nasulbad man ang problema sa tanimbala sa airport. Straight to the point. Ngano man ni karon nga nabalik man ni ron. Straight to the point. Ato ning pagtagad mahigala kay kung kahinumdum ta real talk ning ato kaning tanimbala anomaly. Grabe ni panahon ni Noynoy Aquino, purya tandog ni President Noynoy Aquino with due respect niya. Kadto si Pinoy, maayo man tong tao. No, with due respect niya, but sa iyang leadership, isip ligon ba nga leader nga unta magkasulbad ato mga problema hawa masulbad to niya. Kulting grabiha tong problema sa airport, Liman ka mahigala sa report 6,000 cases to. Ang na-report sa newspaper mga higala 1,200 ang na-report. Pero kinabuhi na Matag-usa na dunay kinabuhing kaugalingon, dunay pamilya nagtinarong kana sa panginabuhi. Ug unya matod pa nasakpan tanimbala laglag bala diha sa airport. Pag-abot ni Duterte nasulbad kanang problema Karon nabalik mga sukin tigpaminaw. Sa buwan lang sa March 3 ka buok tanimbala sa NAIA dito sa Ninoy Aquino International Airport. Usa ka tanimbala mahigala dito sa Clark Airport. Karon ni apo dinhi sa Sugbo Mactan Cebu International Airport. Straight to the point. Gusto na ko mahinabi una kadto to ang babae nga atong interview kagahapon matod pa sa atong na interview with due respect nila, thank you kayo no nga ato sila na interview sila si Assistant Manager Glenn Napuli, sila si Ma'am Lazel, si Sir Nites, ang ilang General Manager. Unya human sa interview, miingon man to nga mas may podok inyong ma-interview ang complainant.
Kunindot na sir og mayo unta og makakuha mis pangan ana no og address. Og unya sa human ni ana mga higala sa on-air kini ni ang wa man mi tagais nga. Ato sa ning klarohon beto klarohon kay para ma-interview sa nato ba para maklaro ba no. Asa man sa adultery nga kini ni ang mura mag napasapasa sa adultery pagkahuman wa may nahagdaw dito may higala mura magitaguan ha. Straight to the ang point. report nga kung nakuha, nahadlok in taon ng mga babae, ang HR manager, nagpanghadlok sa ining iyang kaso in taon, mga higala, murag na nakurat siya ba, nga inaning hitabua. So kung lagi ako nang gisuwat pod sa kong kulom karon sa pamantalaang The Freeman, nigawas niya itong kulom karon, mga higala, ang title na MC Duterte and MCIA Tanimbala Anomaly. Straight to the point. Akong gisaysay diha mga sukid tig paminaw, ha? Nanan gawas ta sa hard copy sa atong pamantalaang The Freeman karon. Ang sa online tingali og maugmaan pa na. O unya baka or ugma baka ha. Pero ang atong hard copy mas maayo makakuha mo anang hard copy para naa mo inyong referensan. Ako nang gisuwat na napita, no? Unya mo ni nga akong pangutana sa dako kay di man lalim po na mga higala in taong lamang ka nagdali ka babaeng buhat HR manager. Kinsa bang tawhana in taong magdagbala ng airport? Ako lang ni agi katawa may gala, no? With due respect sa atong mga personnel sa airport, doon na sa ilang katarungan, with due respect, pero nga ko ba, nasulbad man ni panahong Duterte, ano nabalik naman po ni Ron? Straight to the point. Ato ni pagtagad sa banuban mahigala nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. O unya atong balikan mga higala na unsa naman tong babae mga higala nga mingo man nga ipa-interview, maintag ma-interview mayo gyud. Sumuna nga nangita mi ang gahain aning baybayhana ron. Nangayo mis taga airport sa may nga anak kay pangitao namo, ha? Unsa may address? Wa man ta taga eh. Para ba nga maklaro tanan ba, no? Naka-interview to sa airport, ma-interview sa nato tong babayhana. Kay mura man ni mahigalag kuan, naunsa naman ning kalakiharon, nakapiyansa naman tong maong nga babae. Nya matod pa nagana ba nga kuan in taon, murag magpakahilom na lang siya ng hadlok. Kalubatan siya nga unang higayon nga pasakaan sa kaso mga kagilaan. Atong pagtagad lumuntaga sa banuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Atong tiwason ng hisgutana ha karong buntaga. Sa pikas bahin may gala katong vlogger nga si Boy Tapang nakapiyansa na og nang himakak nga gikulata niya ang iyang live-in partner. Hinungdan nga napriso kini dito sa Alcoy Police Station. Ato sa ning isgutan unya kay dito mahigala si kasamang Remark Pugoy o kasamang Jane Gallardo kagahapon. Samtang napriso kini si Boy Tapang ha. Ang uban miingon nga basig pag content ra na. Di man madag content lang kay nabunog mang iyang live-in partner. Anya murag gipon madag content kay napriso gyud Boy Tapang. Nakagawas na ni kagahapon kay nasitol ra matod pa. Nagkapinasaylo ay ra silang duha matod pa. Nagatanig pagtagad lumuntaga sa banuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Pero point. na-inquest naman, napasaka naman ang kaso na atubangon lang gina dito mahigala sa husgado. Kining maong natural naman na mahigalag doon ay mga away-away sa magtiayon sa manag-uyab pero og ingnon ta mahigalag manag live-in partner ingnon tag physical na ganit dai nalisod po na. No, kay medyo dako ra ba pong lawa si Boy Tapang delikado mo na makawalop niya hinoon na kasamang kay. Pagtagad lumuntagas tumanuman usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang point. Metropolitan Cebu Water District kon MCWD ni pasalig og igong supply sa tubig matod pa panahon sa ting-init apan sa samang higayon ni awhag sa mga konsumidor nga dili mag-usik-usik sa tubig. Straight to the point. Sa kauluhan na dayon gihapon ang ikaduha mahigalang hearing. Ang ikaduhang hearing sa Senate Foreign Relations Committee kagahapon. Apan nasubo si Senador Amy Marcos kay wa gyud mga higalay bisan usa. Sa Executive Department nga mitunga ni Tambong atol sa maong hearing. Straight to the point. Ningaw pa sa tirana ang hearing. Ni-invoke mga higala og executive privilege kining mga gipang-imbitar. Unsa man ning executive privilege? Ato ning isgutan sa mga higala to i-discuss ha. Kining executive privilege mga kahigalaan. Unya kanang executive privilege kinsa may maka-invoke ana?
ang maka-invoke mga higala kaning mga executive secretaries. Kanang mga high-ranking officials nga alter ego sa presidente. Pero dili sa maka-invoke dayon og dunay invitation sa Senate or Congress, kinahanglan mutunga sila. Og dunay question mga higala nga mag-involve og national security, that's the time. Or dunay mga question nga mulambigit na mga higala sa pag-invoke sa executive privilege, mo pa ng panahon nga mo invoke sila. Pero kaning ilang pag-invoke lahi man kadi man sa mutunga, Ang pangutan ng dako, ang mga executive secretaries alter egos presidente maura may maka-invoke ngano nga wa man mo mutunga og apel si General Torre. Ayay ka, wa ra bay labot sa executive privilege si General Torre. Nganong wa man maapel si General Torre og anong ni apel man siya wa mutunga. Unya unsa may buhaton aning Amy Marcos, kini ni ang mga generals karon nga dili maka-invoke og executive privilege. Unsaon man unsa mo wa may planong ipa-contempt diha? Ay karon na ba mahigala ang mga vloggers to imbitaron o di mo to nga contempt. Kunya unsa man kini ni ang gipangimbitar ni Aimee o di mo to nga way contempt. Atong tagag pagtagad lumutaga sa banuban usab ning atong tulumanon og inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang Senador Amy Marcos Maygala matod pa katapusang gigamit ang maong si Senador Amy Marcos dibutyag nga kanunay nang gigamit sa iyang igsuon nga si Ferdinand Marcos Jr. ang kining unsa man day kining maong jet. Uy. Kato ng jet nga gisakyan ni Presidente Rodrigo Duterte padong sa dahig. Okay, kisa may tag-iya ko na Gulfstream. Wa mo sulti may galag kinsa tag-iya. Gulfstream G550 jet nga maoy nagdaan ni Presidente Duterte ngadto sa dahig. Kanunay na ning gamiton di ay ni BBM. Ato ni tagag-pagtagad lubuntaga mahigala. Matod ni Senador Amy Marcos katapusang gigamit ang maong private jet paingon sa lawag ngadtong Marso 28 og pabalik sa Manila niadtong Marso 30. Straight to the point. Kini og uban pang mga hisgutanan imong mabate exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lugar. Sa kanunay DYHP #1.